Happy birthday, Ma'am Patil Yung. Salamat kaayo sa imong mga tabang sa Archdiocese sa Osamis. Labi na gayon din sa parokya sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Lora Subdivision, Osamis City. Ako mapasalamaton sa imong mga tabang, sa imong mga giya usab sa mga pulong. Kini nakadasig sa itong mga kaparian nga sila mupadayon silang pagpangalaga. Ang imong presensya usa ka maanindot nga evangelization alang sa mga katawhan tungod kay ang imong presensya naghatag man og paglaom tungod kay kini ikaw usaman ka nag-alaga gayud sa simbahan. Musa ako moingon salamat ug hinaut unta nga ikaw hatagan og mayong panglawas sa kanunay sa Ginoo, giyahan sa imong mga trabaho ug ingon man usab protektahan sa imong adlaw-adlaw nga pagpuyo uban sa imong banay mga anak ug pamilya. Hinaut-unta nga sa imong pagsaulog karon sa imong adlaw na tawhan imong mainumduman nga ang Ginoo nagahatag gayud kanimo og taas nga panalangin. Hinaut-unta nga nining adlaw Agosto 1 mao kini ang timaan sa grasya sa Ginoo kay imo man adlaw na tawhan. Busa ngadto ni Ma'am Patil Yung dinhi sa Osamis, dakbayan sa Osamis, ako moingon happy birthday. Salamat sa tanan. Musulti pa baka ako, pero salamat sa litson nga imong ipadala diri nako. God bless. Mabuhay ang lahat. Happy birthday.